Knowledge is power. Matod pa ni Francis Bacon. Ug sa akong tan-aw, dili na to may kalalis, ug mutuo, muuyon kita niini. Kung atong basihan ang atong mga kasinatian, dili gid nato may kalimod kini. That knowledge is power. Apan kanus aman gid kita makaingon nga makahatag di ay og gahom sa tawo ang iyang kahibalo. Siguro daghay mga rason, mga sitwasyon nga makaingon kita nga tinuod kini. Una, siguro diya sa mga panahon nga mabuhat sa mga tao ang nagkadaiyang butang, madiskubre niya o nakabuhat siya sa mga bag-ong teknolohiya. Ikaduha, siguro diya usab sa maingon nato nga pagmugna o paglagda sa mga balaod nga ingon ta nga gihimo aron nga mahan-ay ang pagpamuyo sa mga tao sa katilingban. O sa ikatulo, basin makaingon kita nga gamahanan ang kahibalo diya sa tao tungod kay pinaagi ni ana nakita niya nga mahimo niya ang tanang butang hilabi na ug bisan pa ang pagtuis sa kamatuoran. And so we say, knowledge is power. Mga igsoon, siguro atong nabantayan sa mga nangiagi ng adlaw nga ang atong mga ebanghelyo nagisgot sa mga panghimaraot ni Jesus sa mga Pariseo ug sa mga kadagkuan sa Hudeyo. Ug ang atong gibasa karon nga ebanghelyo sumpay lang kini sa atong gipangbasa sa miagi nga adlaw. Mahitungod gihapon kini sa panghimaraot ni Jesus ug sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Apan sa akong pagtan-aw, sa akong papamalandong, mas klaro dinhi nga ang gisaway ni Jesus mao ang dili maayong paggamit sa otoridad ug kahibalo sa mga magtutudlo sa balaod. Kay lagi nakita niya diha kanila nga imbis nga makahatag sila og paggiya sa mga tao nga yano, nga sila unta madala nila ngadto sa tinuod nga pagkarelihiyoso base sa pagsunod sa ilang mga balaod ug mapahiduol gid unta sa Ginoo. Apan atong tan-awon imbis nga sila padulong diha, hinuon sila gidala sa mga magtutudlo sa balaod sa mali nga pag-ila sa Ginoo. Ngadto sa mali nga pagsabot sa iya usab nga mga kasuguan. Kini nahitabo batod pa tungod kay gigamit sa mga magtutudlo sa balaod ang ilang kahibalo. Dili aron alagaran ang Ginoo, kung dili aron alagaran ang ilang mga kaugalingon. Ang ilang pagka-eksperto sa balaod ilang gigamit aron nga magunita nila, mapasunod nila ang mga tao nga mutuman sa ilang mga kinaugalingon nga gusto. Gigamit nila ang ilang kahibalo sa pagbuhat o sa paghimo kinaugalingong mga interpretasyon sa mga balaod. Ug ang mas worse pa niana mga igsuon, kay naghimo silang mga dugang pang mga balaod gamit ang otoridad sa ngalan sa atong Ginoo. Apan wala diay kini mahisubay sa iya mismong mga kasuguan. Tungod niini, sa walay pagduha-duha masabta nato si Jesus sa panghimaraot kanila nga nagkanayon. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang mga yawi nga maoy muabli sa pultahan sa balay sa kahibalo. Apan kamo mismo, dili mosulod, o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Mga igsuon, siguro muuyon kita nga knowledge is power. Ug napamatud-an nato kini sa history sa atong kinabuhi nga mga tawo. Kay balo kita nga nakatabang kini sa kalambuan sa tanan ug sa tibuok nga kalibutan. Apan kung magpakasusama kita sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo nga mogamit sa atong mga kahibalo aron maalagaran ang atong mga kaugalingon lamang nan atong dawaton
ang panghimaraot ni Kristo. Kaysa pagbuhat nato ni ana mga igsuon nagpasabot lamang nga maski pili nato ang atong mga kaalautan kaysa ang matagamtaman ang kahimayaan uban ang Dios sa kahitasan. Tinuod, mahimo nato nga magunitan o makontrol ang ubang tao gamit ang atong mga kahibalo. Ug matuis usab nato ang mga kamatuoran aron mailad ang uban ug mahilayo sila sa kamatuoran. Apan ato untang hinumduman mga igsuon nga kini dili gayud makapahimuot sa atong Ginoo. Siya nga mao'y tuburan sa kinaadman. Oo, tinuod muuyon kita nga ang kahibalo adunay gahom diya kanato. But atong hinumduman na for those using it in a wrong way, knowledge is not power. It is trouble. It is causing trouble. Mga igsuon, angay natong hinumduman nga tanan nga anaa kanato gasa gikan sa Dios. Bisan ang atong kahibalo, ang atong abilidad nga mahibalo kita, espesyal kana nga gihatag sa atong Ginoong Dios. Matud pa sa atong simbahan nga mabasa nato sa Catechism of the Catholic Church number 356 nagkanayon. Kita nga mga tao ang bugtong binuhat sa yuta nagimugna sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Ug kita nga mga tao alang lamang og gitawag sa pagpakigbahin sa kinabuhi sa Dios, pinaagi sa kahibalo ug diha sa gugma. Nga sa ato pa di ay kung alang day kita sa pagpakigbahin sa kinabuhi sa atong Dios, ang ato untang kahibalo gamito nato nga mahisunod kita diya sa plano sa Ginoo. Nakita nato nga ang atong Ginoong Jesucristo wala gayud mahimuot sa mga magtutudlo sa balaod. Apan ato sa bunahon-naon nga wala kini nang pasabot nga wala siya mahigugma kanila. Ang gipakita lang kanato dinhi nga dili gayud ikapahimuot sa Ginoo, dili niya ikalipay nga gamito nato ang iyang mga gipanghatag kanato nga mga gasa. Hilabi na ang atong kahibalo ngadto sa mga butang nga dili maayo. Ug labi pang dili niya ikalipay nga madala nato ang ubang tao nga mapahilayo kaniya tungod lamang kanato. Knowledge is power, but we are reminded today that in this world that we are living in, it is not what we know that really matters. It is what we do with what we know. Ang atong kahibalo mga igsuon, usa kini ka crucial aspect sa atong pagkatao. Mao nga hinaot atong huptan ang kamatuoran nga kini gikan sa Dios. Ug mao usab kini unta ang magdala kanato balik ngadto kaniya. Kay kini gikan man sa Dios. So ato kining gamiton nga mahibalik kita kaniya. Karong adlaw ato usab nga gisaulog o gihinumdum ang atong kapistahan sa atong simbahan sa kapistahan ni Santa Teresa sa Avila. Usa siya ka madre, no? Membro sa Carmelite Sisters o gitanyag nga doktor sa simbahan. Apan gawas ni ana ang unsi atong tan-awon kaniya ang iyang pagka-isip usa ka mistika. Atong sabton nga ang usa ka mistika, usa kini ka abilidad nga gihatag kanimo sa Dios. Nga diin ikaw direkta nga makasinati sa mga sagradong mga butang. Sa iya nga kabahin, aduna siya mga mabati, mga madungog nga dili mabati ug madungog sa mga ordinaryong tao sama kanato. Ordinaryo kita tungod kay siya gipaboran man sa Ginoo. Tungod sa iyang kung atong tan-awon tungod sa iyang kinabuhi, nahimo siyang mistika tungod sa iyang tinuuray nga pag-ila, pag-abli sa iyang kaugalingon, nga siya tinuuray nga mahiusa sa Dios. Ug nagsugod kini
nagsumikad kini diya sa pagmugna niya og lawom nga relasyon ngadto sa Dios. Diha kaniya mga igsuon wala kitay laing makita ug makatunan kundili ang mga pagtulun-an nga langit nun lamang. Usa niini ang pag-ila gayud sa Ginoo. Tinuuray gid nga pag-ila sa Ginoo ug pagkahibalo sa mga butang nga iyang gipahibalo sa tawo. Kini walay lain kundili ang gisulti sa atong salmo karon nga nagkanayon. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang ato untang abilidad sa pagkahibalo didto unta nato ipunting nga mahibalo kita sa kaluwasan nga gipaambit o gipadayag kanato sa atong Ginoo. Mga igsuon, ang gasa sa kahibalo gamhanan gayud tungod kay sa Dios kinigikan o gihatag kini kanato nga adunay rason aron mahibalo kita sa mga maayong butang nga magdala kanato sa tiunay nga kaluwasan. Ug tungod ni ana, dili unta kita magmakuli sa pagpasabot ug sa pagpadayag niini nga kamatuoran ngadto sa uban. Maura ba kini usahay no ang atong mga problema? Kana bitaw ang atong mga nahibaluan, ang atong maayo nga mga nakatunan dili nato ipaambit sa uban. Sa mga ginikanan pananglitan, tan-awon usahay nato atong kaugalingon. Kay basin baya, no, gipasagdan nato ang atong mga anak na busy kayo sa computer games. Busy kayo sa mga dili kayo mahinungdanon butang. Apan kung magisgot sa bahin sa mga pagtulunan sa simbahan, wala dihay himang kaagan. So mga igsuon, hagit ka na sa ato nga mga ginikanan, no? Labi na sa mga panahon karon. Giyon sa nato pag matuto nining atong mga anak or niing inyong mga anak. Sa mga maestro ug maestra usab, unsa may inyong tan-aw sa inyong pagka-maestro ug maestra? Napakita ba ninyo ang sakto nga pamatasan? Napuy-an ba ninyo ang inyong nahibaluan? Aron makita sa inyong mga gitudluan nga kamo nagpakamodelo base sa inyong mga nahibal-an. Kamo nga mga magtutuo usab nga naa sa pangagamhanan. Nagamit ba ninyo ang inyong mga posisyon? Ginamit ang inyong kahibalo aron lamang maalagaran dili ang inyong kaugalingon, kundili unta ang Dios ug ang iyang pinalanggang katawhan. Nakana bitaw mag-alagad kita nga tinuuray gayud. Nakana bitaw ang atong kahibalo atong gigamit aron may sunod ang plano sa Ginoo. Nahibalo kita karon nga daghan na kaayo ang mga dili maayo nga panghitabo. Busa angay kitang mamalandong niini. Kay basin unyag, resulta na di ay kini sa paggamit o sa wala paggamit o sa paggamit tuod nato sa atong kahibalo apan diha hinuon sa mga dili maayong butang. Ang atong mga pagbasa karon magpahinumdum ug magdala kanato sa kaamguhan nga dinhi sa kalibutan. Wala kitay laing importante nga mahibal-an kundili ang Ginoo ug ang iyang buhat nga makaluluwas lamang. Diya sa atong gasa sa kahibalo kita mas mopili unta nga mas makaila kita kaniya ug mas makita unta nato nga walay makalabaw nga bisan unsang butang kaysa sa pagpaninguha nga makatuna nato ang buhat sa gugma ug tinuuray nga makaalagad kita diha kaniya. Ang Ginoo wala magpasagad kanato, daghan ay gipadala kanato nga mga mensahero sama sa nahitabo sa kasinatian sa mga Israelita. No? So sa matag karon og unya dili kita pasagdan sa atong Dios. Apan atong hinumduman nga kabahin kanunay sa atong pagtan-aw, paghigugma, pag-ila sa Ginoo, ang tinuray nga pagpangalagad kaniya. Ug kabahin usab niini ang paghigugma ug pag-alagad usab sa iyang hinigugmang katawhan. Hinaot mas pasabtan unta nato kini kung ato sa basihan ang gisulti ni San Pablo sa atong unang pagbasa. Nga nagkanayon,
sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha sa ngalan ni Kristo. Tanan niyang kaalam o kahibalo gipadayag sa Dios kanato, ug ang iyang tinaguang laraw iyang tumanon. Ang laraw nga mao ang paghiusa sa tanang binuhat, paghiusa sa tanang binuhat sa langit ug sa yuta, ubos sa pangulo ni Kristo. Mga igsuon, ang atong kahibalo magdala unta nga atong subayon ang tinuod ug sakto. Atong tumanon ang plano sa Ginoo. Dili unta nato itugot nga ang ubang tawo nahipalayo sa Ginoo tungod sa atong pagkamaro, tungod sa atong pagka dili maayong ehemplo o modelo sa uban. We shall say that indeed knowledge is power. Apan mamahimo lamang kini nga matuod kung kini gigamit aron makaalagad sa Dios nga mao'y tinubdan sa tanang kaayo. Ug kung kini gigamit nato aron dili lang ang atong mga kaugalingon, kundili kitang tanan ang mabulahan, hilabi na sa pagkat-on sa pagpuyo nga mahimong balaan ug walay laing gipaninguha, kundili diha kang Kristo lamang tinuoray nga mahiusa. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan.